gawas na mo dari gawas may mag-unbox kay ngit-ngit na sa sud guys. So dari mi sa among lutuanan dari gawas, mong igawas tong mga box. Di anak. Kay ikaw magwag kusilyo na kung anak. Kapir lang. So excited na mi guys. Ano na yung taon na kay burger lang full. Bro ko may parapol ko mi guys. Ang Pamain na lang. ang isli na guys kay Tiger Look. Roar! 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 Malakas meaning ano sa kanta nga roar. Meow. At the eye of the tiger. Tiger ko rin guys. Tiger ng... Hi guys! So start ka rin sa gamay Nanay, nga box. machine na yun. Uy, kami na sa buha. Mao, Ito mo lingkod. Kung sa'yo feeling nga sa una, magtanaw na kag mga unboxing sa mga artista niya. Pero kaya ikaw na mag-unbox. So lipay dito po guys kay murag sa una ma-excited ko nga lang na yung mga mag-update bitaw si programming mga box. Hi guys! Sit down na tingnan kay. Sit down kay bisan sit down na. Sit down ba? Dito ka na. Ay kailangan galit-galit mo guys gamay. O TV po dyan flat screen. Ano na TV flat screen ginuo ko. Yung washing machine. Yan sa mani ko sa... Pwede rin na magsugod na ta. Lingkod na inday. Dito Bili ka. may magkon ni. Kana. Kaya nagisugod na ako lagi lugong sa kani. Ikatil sa sige ka. Masama ka. Wow! Wow! Asa man na? Balloons. Balloons. Para dili siya makuan pa matagtag ba. Gingani. Oh, ginaran niya. Lingkod Kusa ni? Kusa ni kay Kuan? Pwede ka makita sa kamera. Dari ta ka. So, ang unang item na to guys is... Charan! Heater! Okay, gamay makita. Wow, Wow. salamat. Salamat ka. Ano siya? Sani? Balik diri kay basig kuan. Thermo cafe. 1 liter. Salamat Kajo, salamat. Salamat mo. Salamat! Thanks! Salamat. Salamat dali. Salamat makita. 1 down. Dari ka sa kong gilid lagi pa, dari ka oh. Ano mangud ka? Tegsik mong god, basa ko. Ikaw ka. Kana. Ari. Kaya mabuak na na, ano ko. Kasama ka sa pater mo. Okay, hinaya na to ni kaya mabuak. Okay. Ipatin gugma. Okay, guess muna unsa man. Ano? Sa kay basin ugay. Sa tawag ato. Sa tawag ato na. Ako ni chocolate. Basin mo ni. Dili basin bitong sa Ay, hindi sa kawat ay piti-piti ko na ko ni gigarahan ako bili-bili ako yung bili. Dire pan oh dire. Hindi na ayo mo ba. Nagubot ni guys kay tira mo na yun nga naong sa mga first time nga makag-abli yung mga box. Agiri sa ato bang ano tutulong ka dito guys. Di ako rabi kay mag-isip niya ng kuan ako be. Wala man. Kaya nanin kuan ang galing mo. Kuan na. Ay gunting pa kao. Pwede mo gantin tayo. Ay kailangan tama pagbuan diri tayo. Kaya ni piti-pition. Makawa man ni si stress ni piti-piti. Nawala yung tulog. Wala ko gitulog guys kaya excited ako lagi. Pero guys, gikan ako ng malingki. So kada adlaw jud ko mamalingki kay wa may mga wheels diri. Oy, May ina masakyan. unsa ni kay mahulog ni unsa ni. Plato. Ja, Dili. ako ni Divider. DVD. Divider. Ano sa kanya pag-abli ni? Dili pa. Kani sa una nga layer. Ano sa kay nay murag sa ni si Jahala. Mabuak ni. Plato ni. So kung kuan lang mabuak lagi ni hinahitawon. Haiso. Wow. Nasa sa ibutang nga lunukuan makaluto na kuan guys kanang Wala munggo. isa. Teriyo sa rin. Yeah guys. Oh, Second item. makaluto na ko dali yung kuan isip sa dali sa tong hindi on. Kasi kurma. Isa pa. Tapos Ano na sa yun. ako sa ano sa?
Kaya ba tingin ko lang naba ko ng chocolate? Lagi kayo pwede na masang guba ng box. Wow! Ka-nice! Buti rin kita na dito guys sa Unitop. Nja, pila to na, 400 ka pin. Diya ka na pila ni Cesar ang mga naman. So, naanak ko ibutangan og mga sabaw-sabaw sa kanang like, kanang munggos. Salamat ka, Jonah. Salamat niya. Salamat Thank niya. you, sis. Ang ipaya din nila yung tao sa... Hala, ano ka? May nag-i-abri nga. Puro ko excited. Nasa'yo na pinsa na ha? Pinsa na ako, masih chocolate dani. Nakuha ba mo? Di ako yung taga-buan, be. Ako yung taga... So, the second one, the third one is... Oh my God! Ibilang naman yung muna pala. Thank you, sis. Talo din may tirmos. Ang tirmos. Biyatir, takuri na! Ala! Takuri na! So, Wala, sobrang excited. Takuri mo din, sis. Salamat ka, Durante. Jonah. Takuri na. Bili takuri Ja, kayo. di na lang nakaniablihan kay takuri. Okay, ang sunod nga item. Ay, ato lang mga Oh ablihan. my God, na. Ablihan na natin na ibok. Balik lang. Excited po nindong panguuto yan. Di mawagkuwat. Sus ka nice di ka doon ng part niya sa na. Wow, katumin mo kantumanin ko anak. Pabinawas ako ninjo kay mo ni mo tingog. Takuri. Di ba? Tingog bigla ang ganang para sa tuwa baga. Ibutak sa drama kay itong ba? Kaniyo sa. Ano sa ni siya? Kana doon. Kuyog sila bulo ako na ba? Parasa na si kuya ko di ako sa lakon. Mura sa gano. Kahit muna siya butangan ng buwan. Oil Oo, nga pa. nyo pag-buksan ka. Ganyan mo sila. Panganan mo gano. Hala duwa ka buo. Tulo. Tulong. Oh. Sudlan na din din sudan ginukulat. Kani kay butangan man siya mantika. Oh, bulo ako na. Wow, tulo. Wala, katay sa kulo. Wala, tataran niyo. Magkipagkita. Di na, oh. Thank you. Tara, Halang. mo. Mo din yang kong tagtaran guys kay kamong tagtaran kita ka guys kahoy. So di jud ko tanaw di jud ko maghiwa sa video kay aga mong tagtaran kahoy patungag himo. Ja salamat ka adulan ni kina. Kani Kay oh. nana jud ko iwan. Salamat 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 sa na ni mo. Oil bottle. Tanganan ni Butangan Patis. patis. Luko tulo din ni kabuo. Salamat ka adulan ko salamat. Bulo ako niya. Ano raman ko sa una sa YouTube mga unboxing. Daghan daig sunod na parang mantika oh. Napay ka may butangan na barong patis Patis. barong. Suka. Oh my god, Meron na siya. ka-cute. Upat. Duha ka. Kaya siya butangan og. Ipakita sa camera. Ayan na, guys. Cute. Duha ko mo good. Isa na siya, Col. Ikaw mabutangan og mga Murag organizer oh, pwede mantika man. Mantika barong tuyo. Ano siya, oh? Tuyo. yung pila di kabuk na. Ano, naigagmay niya. Napod tag-as urag ko. Tapos kinahanglan dito na rin kusina nga nindot karang di maagawan o uling. Nanay, salaan si Wow, mama. Hindi na tayo. Excited mo burong kayo. Lala ko yung magluto may spaghetti. Oh my God. Thank you so much. Salamat ka, Jujud. Ginuko. Di, mura sa plastic ka sa anak. Di siya kuhan. Kanang magsala ka. Ay, ng bro, mga spaghetti color, ba? Sa ako'y pa yung paborit na color green na. Dahil ako kalanggana nga green. Gusto na tayo. Ano sa manigil? Yan. Ah, nasa ni Day. Ay, nasa pa ito pa. Day, ginuko. Nasa ni Day? Ay, masagi na. Ako ko sige, be. Ako sige. Halagi paningat jud ko parang naghana ginuko nagtutugang singat. Amis gawas guys kay. Kompleto ka ng size. Ay, sa una diha kay ako pa yung Ano po yan? una ka diha. Na. Sus, first time din na mo makaingani. Kami mananaw, malipay mi sa una guys, mananaw si Block ko niya. Mga vlog nilang Vlog iba nila. na. Diya karon nakaranas na jud ko nga ingani nga mag-abli. Ay, usa man ni na. Nabali ba ni nak? Nak nabali man siguro ni. Adere
diri ka magagabi. Lisod kayo ni si Jack kayo murag. Di. Pero kung may mabiliday. Muna na eh. Mag siguro ang kanang kuan siguro ni kanang mabuak kong kay gikuan man. Kamay ko danas carton ako. Oh, bubble wraps. Ito na siya. Bawa sa ni murag. Wala lagi nag Platinum. DVD. Player. Kukuran. Kuguran. Ito pagpagid ba? Ah, mga favorite, mga utensils. Kutsilyo. Di oy. Mga utensils lagi na. Wala kail. Ano ka Kail kurang. Nanting mo na mo. Ay, Wala na siya kutsilyo. Kutsilyo. Na. Ay! Ala! Ginoo ko! Butangan ni kutsilyo di ang naghana, day! Kutsilyo na. Butangan di sa kutsilyo. Ano ko yung nakabutang dari guys na? Ano din yung may nakabutang kung sa'yo nakakuan banja. Nga di si Jay Sulod na naghana. Tanong sa natin. Sino pa na? Mano. Favorite din na ni mama nang may ingana. Wala, thank you na ako. Gunting sa kaset. Chopping board. Oh, naingatan din natin ni. Nilagkibis mama dito. Japan ra ba siya? Oh, Japan mid oh. Wala, thank you so much talaga. Kani. Happy for the eyes. Namutig baso. Baboy, Wala, baka kani dulot mo na wala siya baboy. pagkuan. Magikwan mong gudi. Uy, pangbaid na. Bait na. Baid na. Wala, Baka kay grang di ko na ba? baid na ana, baid. Isa sa pala. Isa pa. So ngayon alam ko na. Kay mga Kung ignorant para din na saan sila yan. guys. Ay, so dire. Ang dali isa na Tago, dali. kaya ito ibalik sa tabak. Kaya na pa yung Next item. Sa mani. Lama, kay unbox ana ma. Sa mani. Washing machine. Ito na sakto lagi. Ay, butang nga nagkutsara. Organizer. Wow. Dua ka Pwede, buok. among butang ang kutsara kay baso na dyan guys. Among butang Kaya ang mo kutsara. kita. Wala mo kita guys, among butang nga nagkutsara baso. Baso na nabuak na baso. Salamat sa pagkakas. Gasan lang. Sus, kuwang na naman dyan nani magpahimo na Pasok tag. sunod ane. Kani. Kuwang naman nani magpahimo na tag atong kusina dyan kay wala dyan yung kusina guys. Ang balay kay kwarto, kusina, Kani labahan. ginagawa ni mo sa mo diretso na na. Ala, ino ko na yun. Sa kubo ko ni. Ang lama. My God! Hala. Lagi ko yung mga sila na Una to, wala na siya. Pero mahilig man kumamalit yung gani guys. Pero katong mga plastic. Mga katong mga bratuhon ra. What is sunod guys? Sa kadako. Sunod. Sa kasipin na. Pamay man lang. Salamat. Nak, salamat kita. Salamat. Wala, another box na naman. Asa karton ani Col? Nadiri oh. Gabi natin. Ito ibalik sa sunod. Ibalik sana kay wapatay ka nang wapa may purma nga mo. Nalok Butangan mo din siya. Pa! Biday daw na to today. Dili ko madlo ko sino. Ngayon guys, ako na po. Nakidaw na Sa ko. man eh. Ano na Balik ilas. sa nako ni guys. TV. Ano sa kayo mag-call? Pagalinta? Yes, sana pa. Ha? Inaw sa pa. Inaisi kayo. Kung ano ni? Bukat. Salamat. Kadyo kayo. First time ko na mo mag-unbox. So, ginani. Dili. Abang ko dahil. Ako sa mga mabuak yun kayo nakabutang mga kuwan. Christine Ann! Lagi mo upo. Hello, ka-nice, goodie boy. Abang ko na, Chris. Hala! Asa ka, Chris? Itutok na ko ng ano. For the first time. Salamat, Kado, sa mga blessing. Ginoon na din mag-buwan sa idong. Hala, nak! May kuha, nak! May chocolate! Kali, nak! Mga nakaglaw chocolate. Ano, guba na yung ngipon. Nak, nak, ano ganay kapin? Ano to?
Nagpagawa sa sanang ilo kaya ang ilo. Bali man ni siya ma. Kasi sa Ipaigda nandito mayo iti hakuan. Yan na. Dito kay. Pag wala sa ilo pa ko, pasod lang ka, hindi mo saba pa. Grabe yung mga item niya, oh. Wait lang nga kay before tama open. Smile for you, okay? Smile before open. Ano doon mo guys, sa una na magpadaog suwat nga mo butang pag smile before open. Love letter. Alam. Ano siya ni invoice? Wait lang kay tubasan sa niya ako. Resibo. Invoice. Invoice. Saan sa una? Rice bowl. O ano, coffee mug set. Mas tumbler set. Hadlit naman kumuabli guys. Oop! Nabaan ako yung abli. Miss Window. Sila Jappy, oh. Tadaan! Wow, kadaghan, ginuko. Di Oh. na ito pwede ablihan guys, kaya mabuak ni. Ang kaso man. Ako na rin sulod, okay, gaulan, no? Bili na lang nimo. Hindi ka rin usara. Pila to ka, kuan? Kani kay gaan. Tulo ka. Saan isa? Mama siguro ni kay tulo man ni. Ay, upat man ni. Kayo kay gaan ni unsa kaya ni. Saan ni nakabutang day donut? Ay okay ra man gud siya ma. Nice, oh. Pwede ba no? Kiri, Imo lang ibalik. Ay, kanin mo bubulo ako. Kiri, oh, to 90, oh. 6 to 90, oh. Kiri, oh. Kung nakabuok. Awa. Tulo. Dati, check na to, be. Ano yung chick eh? Chick mo na niyo may pakita mo. Isip ni Kwan. Tanan! Mura po chikir. Ano siya? Sa Manila nga. Kuan Rice bowl. Alam mig mga ingani guys. Kanya Kay mo'y daghan kung trabaho na. sa una. Mag-check mi sa mga SKU, mga yan na. Trabaho kami sa Manila. Manang. Sa una, magtanaw-tanaw ron, is bigaw mo rin nani, kaya di na may ka-afford. Labi tao rin sili ka No! mo. Sa mga tumbler sa una. Kupun ko na lami. Palit ni ngani pero hindi maka. Hindi mo maka-afford. Dapat na may maka-afford ana gud. So na may mga gamit guys sa una sa Manila pero hinatag na to sa mong bus. Mong bus kay bukan buto ado. Wala sa man pag-abli na. It's a final countdown. Mangkok. Mabuak ni. Yeah, ako rin abli. So guys, napo ko yung mga mangkok kay ngani. Pero sa kaysano to nagipalit. Para Pero tuhon ra. Okay ng mga kuan ba? Sana? Hala, mabuak yung din dito lang. May mga diferensya So, pwede na dyan sa sale mga na lang. Salamat. Check. Salamat. Check. So, naghala si Jar. Pila Sa na mo? gaysan. 1, 2, Dagan 3, din na, 4, ito naman 5, niya. 6, unom. Kani magsit ni ma magset. Ay, shit Sir sila. Pwede Tirno. na color. Kirno. Hala, tirno si Jar sa Sa karang. Ay plastic di ay. Ang ipadog guys, ang arang lamig ninduta ka adyo sa nga tanan na. Tanan, ang baso awo nindot kayo. O din isa ang gamitin guys, so mag-restaurant lang. Kasi ang problema ron kay iway dining ko na kung akong gitwistuhan dito. So mangita dyan ko pamaagi nga. Makapangita dyan ko ron, twisto. So maro dyan ang ipangarap nga makapakita ko dyan ko twisto nga pa. Permanente na dyan ko dito ba? Permanente. Permanente. Dyan ko nga mag. Stay na dyan ko dito nga. At na dyan ko mag. Ako rin Tinda. tigupin. Kaya ka lang ang gipwistuhan siya guys. Daplin mga kasada. Historical, oh. Pasabak sa anak, Kwan. So dapat si Kado ni tabang na ni mga gamita. Hala pagbalik kinanay mo naraba ko ng ilusyon na ba ko no. May bagyo. Bagyo? Agatuno ba no? Basta mo, basyo. So ang pingkang tanong guys kaya na ako. Ang mga gyapon, same sa Ang ganina. naghala ginuko sa Sydney. Plato na. Plato ni. Sa So kanito lo kay ngani. Alang terso na. Ginuko tulo kay ngani guys Ay, na. cellphone niya, Tanaw. basta na yun. Ang usara itong liliin, usara. Gili naman ito ko ano. Naiusa dito parehas ra. Ako lang dito tang. Hala ginuko. Kakudapon ako sa sobrang ka. Bliss din na sa Ginoo kay nakadawat mo ngani. Salamat sa Kado sa naghatag nani. Mahong pizza man lagi ni.
Pizza Hut. Dito na gusto mo daw Pizza Hut ra ba? Tanananing. Ay. Paris ato niya, plato. Paris. Pero no gid siya. Kanis siya kayo mga... Guys, Paris dito si Just kuan guys, datos tasa. Tasa ba to? Ay, Baso. mangkok na. Salamat ka Ju. Agang naong gud kay murag na hamis-hamis ug gamay bisag ganiha ara jud niya yung kuan na. Ara jud nang ka stress ja. Nawag ang stress guys na. Di parehara rin Tawa ko na nakatug. Salamat ka Ju nin Julani, salamat ka Ju nin Sis. Ji siya guys. in og kanang Brad Jerry, salamat ka Ju ang Ginoo ra jud hatag ni Ju. Kuan sa inyong kaadyo namon na. Ni payar ang pamilya. Carton. Asa karton na nila? Simra na sila. Gani Kina para ba si surprise di sila ang ginukong sa kani? Saan na? Kasimra. Simra sa Baso. Adara na di ay. May maoday. Ano masak ko lagi na eh. Di ba na oo. Wala na may lain. Ano naman laing cartoon? Oo mo na. Oo ni yan ang hindi gibira mo lang ikol. Ano mo sira? Oo lagi na. Di mo sira no. Una. Oo sarap po. Hala sa tulog pakapaka na susud. Gusto ko na ito may pagsulo jadi masakto sa karton kay bis alay na. Nasaan ti dito? Sakto lagi rice bowl. Di man rice bowl ang nakabutang gani. Yago ko. Ano ingani man sa kuma. Asa tulog iba sa bulan na. Pakilid lang. Pakilid na. Ay, kay mali man. Saka ba magtangtang. Kani sa kay, kani siya, ay diara. Mori sudan na. Hindi kita man ang ordi oh. Hey guys. So amo sa nibalik guys sa back ay. Kani pa mo ora mga- man sila, mo ora na. Gustuhan na ni so. Tulo ka ingato na ah. Tulo ka box na puro plato. Kamora po di tumbler ka to sa baso. Kaya pudya kani, ako na ito niya brando ah. Kani magsip pa nimo ning wala ka. Salamat. Salamat. Hala. Mag Katulad yan ang bang basa. mo gyud design. Mo gyud pug design tanan pari-pariho jud tanan ah. Hala, salamat ka jud pari-pariho tanan magamit din ni minamo Ngapi. magkuan dili sa among restaurant puhon maloy Ginoo na nami restaurant din ni Paul. Diyan sa may ito nga sa restaurant na. Rubay Provinciana. Hala guys, Rubay Paligay-ligoy pa yan. Ruby Provinciana man. Ayaw kanang i-combine yung duha. Dili kay di abagi Oo, ka. di ba bagi ka na sagod imong mga pagsubok. Yung mga blessings pa. Sus kani ang YouTube Swerte kay jud ang kuan pa pangalan. na gihilakan pa ina nga upload ko gilakan pa ina ko makasilip. Kani. May cellphone. Hala pa sa mo. Lalom na ni siya pero ang bawal Pero na to gyapon. pa color. Usa lang abrihe call para Kani dili lang mo. ako kay bangangan Di pari-pari ra man na pangbusa man ka ba. Balik ka bukan. Mas maamping magbudbud ko sa mga gamit. Kinamo ko yung mga gamit guys, pero kita mo lang ang mga gamit sa mga salaan na guys ha. Kani, mga salang-salang, Wow. barato ra ni. Dala. Hala, Paris! Kung bakit ay may gamay, kamangkok, lapi dake-dake, hala Ginoo ko salamat. Sigado Dua na ka box. Da pari-pariho pa dyan siya. Dua na ka box. Asa na box na ni? Ito na. Para ka ba na niya. Gana pa sila sa kabak sa kana. Kini parehara ni siya. Hala. Ma bowl nga lalom. Bowl. Ah, Pang Korea, Korean Tulo. style. unong kay damay kani, unong kabuk. Diya guys, diya unong kabuk kanang butangan ng sabaw. Pang Korea Kanang mo. naim order og kanang tag 150 ang usa kay ngani or tag sa Negros man go nag-order mi nga to tag 350 ang usa kay ngani kanang pamilyahan ba? Nga unsa. Takilid. Pwede ba takilid na ay. Kaya ra bitaw na pagtangtang niya. Oh, kaya naman ang buka.
Bulba man ni po ni mag-abli tag box. Uy. Ay, salamat na pa dyan. Napay TV. TV. Napay yung sa katong kuha na pa dito itong hindi pa dapat sa nanak. Atong kuhaan di ay kalaan nga nakagado. Pull out eh, pull out. Kini man na eh. Manon na, same na. Ay, ginawa ko magbukbuk. Edi sila lumpon. Kaya po ani. Magbukbuk ni lubot. Ay, naugsa. Dito sa gilid to. Kaya ko ni sinaw niya. Ja, Sa may sunod. kapadari ang saman to katunap. Sira. Ang bibi. Di na ito naablihan kaya bawa na mga sila danan. Sira. Tarong ako lang kasi sige bro na ko na glass wala na. My gosh. Glass. Glass tempered lane. Guys, kadidid ka rin yung mahala. Kon gulo siya. Yo. Nawa guys, oh. Ba't pa tayo? Gusto mo na. Nawa guys. Gas stove. Gas stove. Kiwa. Ja, kuha ni siya ka ng murag glass. Tempered. Oh, loko. Parang mo yung mahala ni. Oh, Glass, ano, Hindi mo ablihan? di na sa abrihan kay hadlit na mo abli. Ay sa niya pre. Kay kuan, kay bawa naman na may back dito makita naman yung mga ano da. Hindi na mo na ablihan guys, huwag ka nang naala dito may sinan dito sa mong balhinana namo ang sa ana mo ablihan. So padak, ang isa kay wala kita na. Isul dyan na dito pa ka. Isan di gusto kuan. Hala, gani kay excited ko dani mo abli. Kay naman si forma pero Hoy, hindi lang in town. kasi ba niya simbungan eh. Ako na. Hindi sa mga blink lagi ng kuan video. Wala ba na sa mag-stop? Sayang na itong unbox lang eh. Hala nak, ayaw sayangay yung taon. Kay dahil yan lang yung mo sa kuan. Kaning may plastic. Diyan ka ba? Kaya para pwede ko siya ibalik. Sayang ang piti-piti. Kaya dahil yung dami siya ba? Dili na nablihan na. Ayan na nabrihin na. Ano? Gusto doon pa nila ikaw kanina. Kuan, sayang yung isang plastic. Pwede mo isang pangbalot. Wala dito katapos. Hindi tapos malinikol. Baga, ganga nga naman ko ba dati. Sayang ba? Musik mo Aray! dito. Dahil musik ko dito na. Tapos binayang ko isang gamitin guys. Mudaan na. Sa ilaw ba dari? So guys, kani mahal ka ado ni siya. Lifetime nga sa ni 6 feet. Utang daw. Hindi ba mo ba kanya anay? 6 feet. 1.83 meters. Ano lagi wa kay? Kaya diri mo yan. Di wa para lagi to. Ay sa. Ignore. Hala, di wala. Hala white. Alikun jud kayo siya. Dila na kutob. Nya. Usa yung pag-abli siya kung di na kutob. Imo nang i-plaster man. Ato na naman tangon ato para makita gyud nato kung sa forma ba. Pero asa magiyahang upinan dana? Mao ni siya. Ano ya? Iwala ko Ano yung yun? pana. Yeah. Ay, pwede siya ganang dadun-dadun sa baybay. Ano lagi siya kanang Pwede din. pilo. Ah. Pira o bayong. Usa. Duha. Tulo! Upat! Dali pa! Diba? Ay, pwede sa ipon. Ah. Pudding bin. Diri call sa kon call, kilit call. Adiri oh kani oh. Ako na. Ah. Ay, sigurante po midingani Dito guys. ka call, dito ka call. Pwede ko liya. Kasi guys, wala kasi ganito sa amin eh. Siguro kami mga ganito sa amin. Isa. First time to see yan eh. Tiil. Akala mo folding bed. Wow. Yung kung saan man yan si Tindugan niya, bukara. Sakto dito pa. Oh. Wow. Oh. Likon kayo oh. Pwede na siya higdaan ng gusto ka tao. Yaway. Pa pwede dito pa. Pero lang natin butangan ng
Naman na siya lock good. Ala, salamat! Kadto sis ginukuha jud mi. Malagyan sa mong pagkalipay. Kang ganiha guys, kita mo sa Salamat Ang kayo. vlog ng grabing ka stress hanggang naong niya karon wala nang sinaw-sinaw na sa kalipay. So na sinaw-sinaw na sa kalipay kahang naong. Kahamis. Arlami aja di paminaw nga tagaan ta pero mas lami jud. Kita yung mga bata. So puhon guys, so palian ko sa Ginoo. O magkuha niya hang business guys ug simba ko. Makahuman niya nga na puhon. Ako na po yung share sa uban ug ganahan ko mo share kasi ginagmayra. Pero salamat ka Jud sa tanan Ginoo ko. Nak. Salamat. Thank you. Thank you, Ate N.A. Yes, and God, Brother Amping Jim. dira, kanunay. Nay, salamat ka sa mga blessing. Hindi ko katog gani guys. Kupo. Ako po. Sir, bata maglungang ugma. Ipon sa di balik na. Ikaw sa call. Ipatong ni recall. Pila ni nga to. Kaya yeah. Full na siya, full. Pariha man is mong Ay, building gilak bid na. lang ko to. Gilak. Hindi pariha na si mong building bid na. Wow. Yung mo ka na, full mo. Tan. Sana. Back. Kaya amo ra nang i-display di guys o Bukat sa siya. nala jud may pwisto dito pwisto. Salamat.